Mipasalig ang Southern Philippines Medical Center nga bastante pa ang medical supply sa ospital sama sa oxygen tanks. Ani report. Gipasalig sa SPMC nga dili mahitabo ang susamang sitwasyon sa India ug Cebu diin palisuray ang pag-atiman sa COVID-19 patients tungod sa kakulangon sa medical supply labi na ang oxygen tanks taliwala sa surge sa COVID cases. Ang SPMC dunay duha ka oxygen plant nga may 6 ka oxygen generators nga makaproduce og 873 tons nga oxygen. Apan tungod sobra usa ka libo ka tonelada ang daily consumption sa ospital, nakig-tie up sila sa ubang manufacturer aron dili magkulang ang supply sa medical oxygen. Just in case talaga mag-surge talaga tayo because of this variant, we have an upcoming oxygen plant, the hyperbaric oxygen plant that will open within this month and that can produce 300 tons of oxygen. We will not be like India, we will not be like Cebu. Ang Davao City LGU plano sab nga magtukod og dugang oxygen plant sa syudad aron masiguro ang supply sa oxygen. We already asked for an estimate on what and how much is needed para sa isa ka oxygen plant. Gipaningkamutan sab sa LGU nga masuportahan ang panginahanglanon sa mga private hospitals sa Davao City. Pinakaunang naabot na karon is katong mga PPEs nga gi-request ato sa DOH para sa mga private hospitals. So we already distributed that to the private hospitals. And then naana pod ang mga mechanical ventilators based on the DOH list. Upat na sila kabuok and recipients are 4 hospitals. Samtang sa Zamboanga City, bastante gihapon ang supply sa oxygen. Human ang gipahigayong inventaryo sa DOH Region 9. Subay sa contingency plan nga masigurong sakto ang oxygen supply alang sa COVID-19 surge. Gawa sa kapin 24 ka mga suppliers o distributors sa oxygen sa Region 9, parayon usab ang oxygen plant sa Zamboanga City Medical Center sa production sa oxygen. I think our hospitals are really working on there will be enough supply for their hospital. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.